Hi guys, level 1, mamisbis ko sa akong mga utanon. Tama sa alugbati. Bagunin akong gitanong guys. Alugbati. Sinsya na mo guys, akong kameraman. Siniipit. Ngit-ngit man. Ipit sa ni guys ba? Kung cameraman ang akong kuan. Bunso. Dilig-dilig ko ani guys. Medyo hinay akong tubig. Idaghan na gamit. Init naman ko dili guys. Ako ko sa taong. Ang akong taong nga gamay. Gamay rin akong garden diri guys doon sa amon balay. Ay nalangan, di na nakapalit ng mga tanong. Kaya gusto tag maggulay nara sa atong tugtanan doon sa palibot. Kung gamay taungan diri. Bisbis kita permit. Siging init na diri. Manay 101. Manay bunga ni kanagsa guys. Sige na mig ko na ni gulay. Talungan din ari nasad ko diri sa akong bag-ong tanong nga kamatis di ay ako nasad bisbisan. So ko rin siya buhi guys pag ni siya na akong tanong nga kamatis. Charan hindi siya naging mas kong tubig ha, medyo hinay yun sa buntag sayo daghan na gamit sa tubig. Wala po ko okra panagsa. Kung mayroon na buhay sa okra na po guys. Mga kamatis. Nata sa probinsya guys, mananon sa mga utanon. Pero no gusto tag mag-utan, maggulay, naara sa plan. Ako'y okra dili, pilara ka buok. Apit na sa di siya mamunga. Nasa o. Buyag-buyag, tambok siya guys. Kung mga gulay diri sa probinsya. Kamatis. Okay. Bisbis kita permi kada buntag. Thank you for watching.